Hello guys, madung adlaw natang tanan sa karong adlaw guys, mapay paguli na gikan kus basketballan sa amo adto sitio kay natin kog meeting. Ako may ipaatin ni nanay kay si Aliana nagsukaman ja may mabilin des bay. Nagsukas Aliana ansa kay makagaaw man. Ansa kay bati. Gapon day guys, para mo nagipatan-aw diring kakaw, aron daghana kadug hinog. Walo masiro to kabuok, walo. Da, gipuungan pa na kay kuan, agidahang dahon. Ning kuan nas atep, njag nay has ba, kay dar ba koy has. Aray ko, nakit Andres Ubus. Wajud ko nag-expect sa ganahan. Wajud ko nagdahom guys nga kuan. Hinog na day tong mga bunga ni ja kay green pa man ag mga dahon ja. Inigabli nimo kay kuan hinog na. Sa mo to nabangmis na nag sup-sup gapon. Walo ka buk ag hinog. Bara man ning uban dani. Wanas bingbing nakakaan kay wa man diha. Si bingbing magutugi hangjo ni nanay nga papaulian kay tamas balin siya papaulian kay wala gi mabilin deres bay kay si nanay. Moatin ang tag meeting. Moatin og meeting ja mo tong ako na may ni hangjo si tatay nga ugma na ramang may palako ni Lexi kay wa pay malipbilin kay si Aliana po nagsuka anja. Uy nansa naman ni cellphone na. Anja si nanay musimba pod rong kada Sabado mo diris na musimba daris putlong kambaryo kay na may simba kada Sabado. Di man ang ning hangdo si tatay nga ugma na ran palakon. Ngawon siguro pod si Jang Lexi. Kay ano si Jay masugo-sugo. Si tatay kay mo man isig sampit ni Lexi sugo. Ug nay sugoon. Di mo to agi meetingan day adto sa mo akuan guys about sa mga pista rong August pohon mga kalingawan. Nja foundation di ari sa Barangay Putlongkam karong August 15 to 16. Nja mo to magpakuan og kuan agi kuanan mga abot sa pus mga kuntis bangan ansay imong ipakuan rong ipakalingawan rong pista pohon kay pista man dari sa mga sityo rong August. Lai po tong foundation di kaya rin man tos barihol. Ja. Kariyot naman pag meeting kay kung sa meetingan gaulpos na nagdi maka atin og meeting kay naman pay silot. Damo to ni ka 16 ba to or 15 sa August aris Putlongkam ja pista sa mo kay kuan man August pa man August 27 28 sa una kay orab ko nagdahom kay naapil ko mismis kay man kada purok man gud dari gay kada cluster sa mga kay may mo apil kay mga tiguang naman pud mo to hapugus ko okay ba pa ko dadtong ako ilahang ug nakandam pa ko dadtong ako day ilang gikaan mismis siguro pag kwarta kay maka pang solicit pa man mo tong ko kakuan kaandam no tong gamay rag na likom pero okay ra kay ganang among mga kuan sa mismis guys kay para mapunas ang mga simbahan karon nalami nagamong simbahan kay gipa lamian naman ni architect inja malagi to si Aliana nag-ul si nanay diin taas si jam simba ro jang gingnan simba laman ay kay naamang ko jam muli naman si ruputos ati Ali kita mas at Ali simba simba trabaho mingawon siguro sa tay kay hangdo sa tay pahangdo sa kunutong sa nag-chat nga padton Miss Taglaran nga ugma na may palakon mingawon siguro sa tay Lexi kay na Miss tatay nga di na makuno. Di sayang magudpod. Ari ko palijahan bi hala ang luuyad. Ay di na naman ko diha kay mahadlo ko mo tunub. Nakoy nakitaan guys kay wait sa. Kay agmalbiri sa adto kay dagay hinog. Ari ko. Buhi ko bi makahubutan ng style. Dari maguto na trauma ko sa has kaya nakakita di ko sa has nga nagaganda-ganda ris bilang huyon. Manang hadlok na kung tanawar man ninyo guys agsagbat na rang labungan na pud di kuha na pud ko gibugas na kay
Padung na po ko rin mga red calendar. Tama rin to guys. Mo nang naihas. Did kay rabing labungan naman ko dari. Wa na maatiman. Tiyah, grabing mga burikat ka jo. Dari tong has na nakitaan guys na. Kaya dadtong ko sa gripo ng hunaw. Na naghas sa ilam sa kuan. Ilam sa blanghoy mo. Blanghoy kita nam ni nanay. Dali ra ng tubo. Na. Daghan na pagganas gani. Labang nakaadog ilam sa palijahan. Ano madlok na ko magsuot-suot. Dahil kaya rabing labungan na. Day batang arat na di na mabuwag. Excited mo tagtagbilaran. Yak, jarag kabang. Basta sa kakabang. Aritas kuan guys. Aritas sa mulberry. Jarag kakao daghan ka pagbunga. Uy. Rabig hay-hay. Ginay-hay. Ni ag manok sugbo. Manok ni Karama, Kuya Mario. Darada, ag mulberry. Daghay hinog na. Kana hinog na. To find a heart. Hinog na. Napay bagong bunga na po ni dyan na green. Nami magunis jag ka ng mabayulit na jag tarang kay tamis. Hangat. Logbi. Naampi lag iring. Awa, Ming. Ming. Taning pang-ipon bi. Di arag mulberry. Nanay bungag biyabas guys na isa. Gawas na, wanit na yun. Nanay, mo ito nam simba. Sina? Tuan siru di ay. Yan na! Sina kay bisa na kung ila. Yan na! Lamang ka! Dali, dali! Pagkahit-kahit siguro. Ali, kaya kang... Risilong sa kang sapatos, be. Makalimtan. Dada. Lihog. Dagan sa makataas. Nagkikega tayo sa. Nan samday mong gibati, sukam ka. Ha? Luod ang kutu-kutu tayo sa. Ha? Luod ang kutu-kutu. Nan samday mong gikaon. Pita tayo sa. Pitara? Karon lood pa gyapon. Natay sa. Ha? Natay sa. Asa mo ka nga wal sinilas, pag sinilas lagi. Ngulak, musimba sas nanay. Hello guys, dakos ko daplis karsada kay kan akos kapayas kay na may hinog pero gamay nga bunga. Ang nasakpaslik sito ano kumbatig panilhig mo ni batang buutan. Kakat og mga buhatos panimay. Ngi gamay ag hinog na kapayas. At kon magulkrado ka nang nay na kon si Jakado ba? Attract sa tanawon na tuslado kay na arang yeluha naman. Tana dis nanay ning simba kami na ramandani magdigamo na pugurong para panihapon. Paslik sino kumbatig panilhig.
Naluoy ko tatay kanihanjo lagi ugma na may palakon dya. Manang ugma na raman jed. Lisod ning kanang mga tiguang bidyaan og silara kay si Tere to amang pud sa Ilapurami, luoy maputos Purami dito kay kuan. Si Tere guys kay to amang pud Ilapurami dya si Tali trabaho man. Manguli na pud sila ugma kay Domingo man. Gibugas sa pagbalik papagod ko tanong sa unahon kay gibugas na pud. Diya hapon naman guys, magdigamos ako dari. Salamat guys yung pagtanaw sa among ang mga vlog. Saway-sawang pagsuporta. Diya, daghang salamat din guys at hangin na po ang next vlog. Bye guys, thank you for watching.